Anining tayo mga guys, hapon na. Nagpahangin-hangin ako ani guys sa gawas. Ug samtang naglantaw guys sa mahapong nung pagsalop na sa adlaw guys. Diri ko sa tubang sa amuang panimalay guys, dapling sa baybayon. Nag-aninaw-aninaw ko ani guys. Labi na kay daghang mga mananagat ang mulaod. Ginahap ko gawa sa ring bye-bye guys. Dapong video-video. Panagsara man tani maglipot-lipot aning ato ang lodyo. Akong gisubay guys, ug asa kutob ang lama sa dagat. Gadag jug bintaha guys kay murag kumpiyansa na po kayo ani. Dili na kay moabot ang taob. Ato makita guys. Salamat natang nato ang Ginoo guys kay wa ta niya pasagdi. Itultulan ra sa angay buhaton. Bisan pa og dunay bawd guys, dili na kaayo hadlok, di na kay tantong mahadlok ta aning pag abot og mauton nga tempo guys. Amoy nakita nako guys nga maog joy paglarga sa kong anak guys nga si Alvin. Mangnukos ko ni adto ko ni Slaud. Ato Slaud ako guys kay tuwa man dito ag ila. Mangila ni siya karong gabi una guys kay para ipaon. Para saya panagko niya guys. Mao pay pagikan ni Alvin guys. Padung siya mang ato makita guys. A few moments later. Buntag sayo lagi guys kay wa man mi kapanagat. Mo nang gihikay nako ang amo ang panagat guys ako na pud ning gi-arrange. Kay murag si Alvin ra may nanagat ani kami wa mi kapanagat ani gumikan kay way paon. Mintras wa pa mo tumod si Alvin guys ga arrange kog panagat namo. Pilang adlaw ani guys wa mi kapanagat tungod kay wa lagi paon. May man si Alvin kay nakapanagat man siya kay naamay iyahang nukos. Kay siya man mismo ni adto sa laod. Kay dili po dagko ang amo ang taga nga gigamit guys mo nang wa mi kapaon. Si Alvin kay panagko man iyang gidala mo na nga nakapaon jud siya anang gabi una. Mo na itong waton guys pag abot ani og unsay resulta do na baka siya isda. Atong tan-aw ni guys puhon maloyong Ginoo. Kay pila na pong adlaw ani guys sa tanto niyang panagat panagko. Purag kaduha na tini na zero bata Pero wag gyapon siya mutagam ni balik gyapon dito sa laod. Atong tanawon ron guys og unsang isda ayahang kuha. Naado. Ayay.
Imo. Do na imo. Giladan po si Undoy. Street way kami paway. Sinuog. Mo juga ni kay naswertihan. Kay ngong kog nice kuan kay panjera nas bilin, kusog-kusog pato. Kusog jamo kay pug ampo kabungas laod. Nah, grabe kabung ay. Jawa taga kadlaw na mo. Magliso lagi ka karya og iaksog babag mo. Kanon do sabad. Kuan pilang adlaw na. Nagbuntag mo kumulaod. Mo lagi linaw ra ba to bukong hapon? Oh, linaw. Wala nakita mo balas-balas di bira nang kalangan kay lihok ka. Tabo po ba do la. Kumbate pug lagak imo na. Di mo gisog. Sugamok sa gapon karon. Mao gapon. Sugamok gapon. Papili na bubong pero may pag sa pirmi. Sugbong ka. Pilit pag bro. Wana kalagak. Alas 3 ang kapin ko. Kapin alas 4. Kalangan na jaw. Tanah pun kay hulas pod gamata. Digawa sa niro. Udah lisod jamon, lisod sa lutsa na ganiya doan. Hulas. Mana? Bro tu amo ada kay binta mo do. Ha? Aberto. Ma. Okay pag-abot. Ano mo to? Asa magnukos do? Ha? Magnukos. Nukos? Pasay. Pasay siguro. Ah, dali sa ka. Isa ka na ba daog dito? Si Berto mo. Day! Si Berto tawaga sa Day, Day! Sel! Nagdadyong ko na! Daghan kag nukos gabi na. Dagan gamay. Sa guy daghag. Oh. Ay, daghan day gabi eh. Uso na gamot kabere ba kanay matama Na- mo ni gamitan do. Naa pa ka baron wa ba atog pantalan? Kuan lagi tagsang pom lagi kuan hagda live suwaron mag-live ba o gatog si Hunter. Biya naman ipakan 150 ray suroy lagi. Do. 150 ray suroy ano yung kuan motor. So 100 punuan. Ba pila nas punuan ka? Anak ipon na mapasa. 120, 130. Ako na nila o kay daghan man kada timbang anak kay namo koy pagkapin. Nay 1/4 na 5 Dasok lang kuan kay. Mahal gud na jamo siya gini abot na ginagwali. Oh. 200 bitaw. 200 display. Oh, suro yan eh. Mm. Naa din nas mga 150, 170 so. Mm. Nabo ka. Bira gamay ka na. Paon kay namo koy sobra kay hapon ko ana na sa video. Sige. Ana ko sa aron ka duhan ay paon ko tipid. Ah, kita. Wa pa tagihan imong isda do. Ang sang itawag kuno na itong kanlusong be. Sigwaon na. Apun ang gud nila. Di mo wa na usok kapin na isang